Welcome back mga kapuso, nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. And this morning, madasig kita sa istorya ni ining usa ka magtutudlo nga gipasidunggan sa Malacañang gumikan sa iyang dedikasyon sa natad sa agrikultura. Gumikan sa iyang dedikasyon sa pagpalambo sa agrikultura na ginusarang gipasidunggan dinhi sa Region 7 kini magtutudlo gikan sa Tagbilaran City, Bohol. Siya si Pablita Cabarles, Master 1 sa Manga National High School nga midawat sa Civil Service Commission Pag-asa Award 2023 niadto Marso 8 sa Malacañang Palace. Personal nga gidunol sa iyahang pasidungog gikan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Padayon siyang mipaambit sa iyang kahibawo ngadto sa iyang mga tinunan ug mga inahan pinaagi sa mga communal garden. Maadjong buntag, Ma'am Pabs! So welcome sa GMA Regional TV Live. Please greet all our kapuso nga nagtanaw karon. Good morning po sa taga GMA Kapuso, and then mo-greet ko una sa ako ang pamilya sa akong bana nga naminaw karon og nagtanaw si Cesario Aloy Cabarles og akong tulok anak nga si Ana Jean Feliz, si Aljesper Francis Cabarles, o si Aljan Francis, o si Aljesper Francis Cabarles. Tulo sila kabuok. And then, akong pagbati o pagyukbo sa amo ang Regional Director nga si Dr. Salustiano T. Jimenez. Siya mo ay akong kuyog sa dawat sa award. Unya, sa tanan nga mga teaching and non-teaching of Tagbilaran City Division, ug akong i-mention po ang akong principal nga si Ma'am Grace Marie L. Campos nga naakaron na minaw niya sa among kauban ako nga mga master teacher nga unong kabuok, and all my fellow teachers nga diri sa Manga National High School. Ma'am Pabs, una sa tanan, congratulations! Can you share to us unsa ni nga milestone ang bag-o nimong nakabot? I started it was 2005. Nag-start ko ani og develop sa area nga Kinabatuan. Kay under me duol mi sa our area is a rocky terrain inya. Ginahinay nako og transform into a functional garden nga wala ko naghimo og plot kay lisod gud kaayo, and then I adapt the containerized gardening, and then that was 2005 up to present. Ang akong gihimo gud the first time 2007 nang hakot ko tanang mga ligid sa syudad sa Tagbilaran unya without money nga akong gamiton pang transport. I asked the city government nga kung mahimo muwam ko og sakyanan sa city government just to transport the tires. So the whole school murag puro nagyud miligid direct mo ang gigamit as planting resources or materials for the garden. Mo the first time nga gihatagan mi og 70,000 sa ATI just to start our project. That was 2012. Wow. And at that time nahimo ang pinakagamay nga garden nga dili gyud mahimo nga garden, nahimong integrated diversified organic farms learning site sa Region 7. Ma'am Pabs, ikaw no garbo gayud ka sa mga bisdak, Ma'am Pabs. Alang kang kinsa nimo gihalad kining inyuhang kalampusan, ma'am? Of course, sa akong pamilya nga sa Manga National High School ug sa tanan nga mga naa sa kanang public ay naman ko gi-organize ron nga gulayan sa tahanan nga communal garden sa mga Porpis. Porpis parents nga every Saturday among gahimuon ang amo ang gardening nga mag-garden mi dito niya maka-harvest sila niya. Aside from that, mag-seedling mi nga dalhon nila sa ilang karabalay para naa sila'y matanom pud sa ilang balay aside sa among komunal. Busa, unsay mensahe sa paglaom nimo sa ato ang mga kapuso nga gusto nimong ipaambit karong buntaga? Okay, akong ipaabot sa ato ang kanang mga member or nato mga kapuso, labi na sa ako as teacher nga kaning magserbisyo ta dili lang kay we focus more on the four walls in the classroom. Atong i-extend ang public service like
maghimo ta og mga kayuhan nga mahimo pong magamit or mahimuslan sa uban. Ug daghang salamat kaayo sa imuhang passion and dedication, Ma'am Pabs. Once again, congratulations. Thank you so much, Ma'am Cicel, and have a nice day. Have a nice day, Yes, Ma'am Pabs.